Wa jud koy ma-introduction ani akong video ba bitaw mga day oy. Bani na lang ko ninyo mga day kay ako ra isa diri sa balay gatikaw-tikaw. Naa man koy bana pero natulog man siya kay panggabi man ang yang duty. Ug sa dihang magluto na unta ko mga day basos wa naman day koy gasol nakalimot ko gabi ira man day ni naurot. Sumao to mga day dali-dali ko pangitas kong pitaka kay basin napay sulod. Andam-andam na bay ko daanan ni og pambayad mga day ug sa dihang paglantaw na ko sa akong pitaka hala. Nagamit man dayto nako. Uy, sumoni karon, sinsilyo na lang nabilin. Sumauto mga day dali-dali intaw kog chat sa kumanghod ni mamaylo kog pang tubil sa gasol kay wala na lagi tubil. Nya ako ana lang pud ning gitangtangdaan kay para maridi na dito sa gawas. Ako na lang pud ning gipagawas pastilan bugat ra ba intawon kay ni mga day. Nya wa man gyud mo alsa ani mga day. Ako ra man gyud kay akong bana natulog naman. Di na lang pud ko mang disturbo mga day kay hinanok naman. Sumauto mga day samtang kapaabot ko nga mo reply ang akong manghod nagkabo na lang pud ko mga day. Sumao day ni among sudlanan sa mga tubig diri mga day kini 1.5. Gamit kay na namo diri mga day kay wa man koy mga galon kanira mang baldi og kini naday koy daggo ani mga day pero dili kay nako gamiton kay era to nako gamiton kung manglaba bugat magudto mga day gud kung mauto perminti ang akong hakutan tuyo ko nako ni ngayon ani mga day kay usay akong anak akong pakabuon gikan sa eskwelahan diri ra day may makabanan sa kong ugangan mga day duol lamang kay ni among balay ila ra pud katikang gikan sa ilang balay mao jud ni akong routine kada adlaw mga day buntag sayo magkabo igahapon magkabo na pud usay mga day gikan sa eskwelahan akong anak siya gyud ang magkabo labi nagdi magulan kanang magulan ako jud ang magkabo kay danlog man ang dalan druma magkuan ning bataa mga day kay sa una atong pagridwan niya nabali mo niyang kamot kay nadagma mo nang mahadlok ko karon nga basig madigyas na pud siya mo nang ako nang gyud magkabo itang mga inahan mga day magpailalom dita kanunay sa trabaho sa balay kay mao man jud ni atong rule mao na mga day dili gid mo sugod akong bana nga manarbaho ko kay wa na kunoy makatiman diri sa balay kung manarbaho ko mundang na lang po kuno siya pila ra istorya mga day ni reply na akong manghod sumuto dali po gugawas kay magpakas out ko nya pagadto na ko sa akong suki sirado man sumuto balik na lang ko sa agi nya nagkuha na lang pug ko og tricab kay para sakyan ako aning tangke unya ang tricab mga day tuara man sa gawas sumugawas pa jud ko ani ana mga day nagbaguon na gyud maayo ang inyong inday auto ingon si kuya asa man ta magpalit ani ingko didto na lang ta sa ubos kuya kay duol ra kay gigutom na ra ba ko wa pay pamahaw yung inday nangapira auto pag-abot na mo diri mga day nahutdan pa jud kan man mi sa ubos sa paibabaw na pod mi diri may maglantaw sa basar kay basig naa so mauto naabot na mi diri sa basar mga day paglantaw nako amurag naa man jud timing nga mga day oy napay isa okay ra man niyo pakas ayo ay tao diri ay pagpakas out ko ma'am timing kay atbang sa basar mga day kay naamay outlet sa Cash G sumauto didto ko nagpakas out dali-dali intawon ko pag humani pauli na din ko mga day kay mati kay para makadigamo na ta og sa dihang pag-alsa na ko mga day sos Ginoo ko mga day mura kog makaigit sa bugat ani oy grabe bugatan na magid ani oy kay lagi no choice magid ani mga day support dago mga day alsa gina day pag-abot na customer day akong gibutang day gibalik na ko akong kamera day ana gina day kay vloggeris baya ta day kumanog plaster sa kamera day alsa na pud ta ani day kay wa man tay cameraman day halang makalisod-lisod ta day hala pur dago gyud na day mag-vlogger pa ka day bitaw mga day kay naabot naman ta diri mga day so ato na day ning i-plaster mga day kay para makaluto na ta mga day og sa dihang first time pa man nako magtangtang ani mga day sa katiguang na nako mga day kani laging na-upper mi atong bana mga day mura na day tag mga pungkol kay lagi natulog man akong bana mga day di lagi na ako na siya disturbohon so naning kamot kog ako adri mga day nga matangtang jud na nako mga day ang kanang plastic kay gahi jud kay natangtangon mga day tinuod lang jud mga day first time bigyan na ako nga magtaod ko nga ako ra mga day pero magtaod ni akong bana mga day maglantaw man jud ko kung unsaon niya pero dili lang jud ko confident kay mo taod ko ba kay natangtang naman ni natong plastic mga day so itaod na din na natong regulator mga day kung ano po day nagiplastar ang regulator mga day kung kining tangke nga matakdo gyud na siya mga day kay kung dili na matakdo mga day imaho jud na imong palibot mga day mailhan nimo nga wa nimo matarong og butang kay manimaho man so mao to mga day ako ag yun nang gibiyo og maayo mga day nga dili gid na siya muhungaw mga day maayo man ang safety ta mga day kaysa magdinanghag ta mga day so mao to mga day pag human ako og taod mga day ako ana day gitistingan og musiga ba hoy di man musiga mga day unsa man ni di man musiga kita kalungag aning kalakiha ba di man siguro ni mao so mao to mga day gi-check na po nako og balik mga day kay basig wala ni nako matarong paglantaw nako mga day okay naman siya nakaon naman yang ano di man ni musiga ha tay sa ha balik ko na to be 1 2 3 awan na siga na mga day sus okay kayo nya kayo okay naman maglungag na ta sa paidugayan nga udto na bitaw salamat sa paglantaw mga day see you sa akong next vlog.